online. Pirwisyo gayod ang virus nga COVID. Tanang kalihukan aduna nay limit. Bisag ang relasyon dili makalikay. Bawal ang pagbisita sa laing balay. Kung gihidlaw ka gusto mong makita, bawal man nga adtuon kay stay at home ka na. Akong sudyot ninyo mag-online mong duha, aron mo magkakita ug magkaistorya. Ayaw og kaguol, ayaw og kalagot, bawal ang hikap-hikap, bawal ang hilot-hilot. Mag-online ka na lang ug dito pahimungot. Online kiss, online hug na lang gayon. Pait yun kaayo ang sitwasyon karon. Ang social distancing ato nga tumanon. Ang inyo nga uyab bawal hikap-hikapon. Kung duna kay tuyo idangup lang sa cellphone. Dunay uban lagi balaod gisulay. Magtagbo magkita ug maginaksanay. Kay giuhaw lagi magtagbaw sa kalipay. Sa diyang gi-COVID na usa pa ang pagmahay. Ayaw og kaguol, ayaw og kalagot, bawal ang hikap-hikap, bawal ang hilot-hilot. Mag-online ka na lang ug dito pahimungot. Online kiss, online hug na lang gayon. Online kiss, online hug na lang gayon. Online kiss, online hug na lang gayon.